Napo na katuig human natukod kining atong parokya. Maayo tingali nga atong pamalandungan og sugod ang prinsipyo sa atong patron. Kaila ba mo sa atong patron? Kinsa may ngan? Ang iyang guiding principle naa diha sa babaw. Unsa na? Basaha, go. Kanang iyang prinsipyo kinuha na niya diri sa Ebanghelyo nga niingon siya, "Whatever you do, think not of yourself but of God." Ngano man? Kay kung magsige tag hunahuna sa atong kaugalingon, matud pa ni Hesus diri, kung magsige mo paningkamot pagluwas sa inyong kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon mo sa kinabuhi. Pero kung magsige mo halad sa inyong kinabuhi alang kanako, makabaton kamo niini. Nya niya pagay lisod-lisod nga gisulti si Jesus, ang iyang gisulti ni Pedro. Kay si Pedro, sa dihang naghisgot si Jesus nga magantos siya niya mamatay, nahadlok si Pedro nga mamatay si Jesus. Mao tong iyang giingnan, "Ginoo, dili unta kana mahitabo kanimo." Nya nidlingi dayon si Jesus niya, giingnan si Pedro, "Pahawa, Satanas." So kana ding magsige tag hunahuna sa atong kaugalingong kaayuhan, nya mahadlok pa gyud tang mamatay. Aw siyempre mahadlok jud kang mamatay kung magsige kag hunahuna sa imong kaayuhan, mahimo diay ta anang Satanas. So duha ka buok ang mahitabo nato, mawad-an tag kinabuhi, mahimo pa gyud tang Satanas. Gilingi ay mong tupad. Ingna mosunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Ang imong tupad balingi, ay tubag diha. Si San Vicente, ingna ba imong tupad, ingna mosunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Niyag moingon gani siya, "Lisod man," ingna, "Pahawa, Satanas." Kinsa ninyo dinhi ang dili mahadlok magantos og mamatay? Taas ang kamot. Naay upat ka buok, ang kadaghanan mga Satanas. Mao na. Mao nang perting gubuta ros kalibutan. Kay daghang Satanas nga naglakaw-lakaw. Ang uban nagwali, wagi siguro nagwali ang usa. Ang uban man nagbasa-basa diri ay. Ari aning atong kuan. Nya nay daghan adto mga pil anang magkanta-kanta diya choir. Mga Satanas kaayo. Naa say sulob-sulob na mga puti, dadaan ng kandila o cross, paso-paso. Diya kilid. Ano. Naidaghan kayo din eh. Naiubahan diya gani, magbutang-butang anang sas, ana-ana nga rin. Mga Satanas po na. Daghan kayo. Labaw na ning nanimba, kana magsigig luhod-luhod. Ana, oh. Daghan kayong Satanas, ana. Mahadlok na kitang, sana, magantos og mamatay, mahimutang Satanas. Nya nganong nahadlok man kang magantos og mamatay? Kay imong yung i-secured ang imong kinabuhi. Kana mawad-an na noon kasi imong kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi kung hisgutan sa Biblia? Usa sa meaning ana, mga igsoon, kalipay. Ang tao nga self-centered, self-righteous, musod na gani na niya ang kabalaka, mawa dayon ang iyang kalipay. Ngiling niya imong tupad, na malipayon karon. Naidaghan kay diya ang mga naong bugat kay tanawon. Ina malipayon ka, ana. Ilhan man na nimong malipayon kay gaan tanawon ilang naong. Gaan ba? Bisag di na sila mukatawa, gaan. Pero kanang mga masulobon, ana na, ana. Ana. Nya kanang mga malipayon, gaan. Gani, nani ba gaan? Nya gaan sa dang imong bation. Ikaw nga malipayon, gaan. Pero kana ganing di ka malipayon, Bugat kayo imong bation, magsige kag pangagho, igmata pa lang nimo, maingon ka, bugat ba? Ana. Kinsa ninyo nga pagmata malipayon kayo karong buntaga? Taas ang kamot. Ah, okay. Pwede na mo mga matay. Okay, pasabot di ay dool mo sa Ginoo. So kanang wa man kaabot katunga ang niisa, kanang katunga wa gina malipay. Ngano man siging huna-huna sa ilang kinabuhi. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, ang akong mama ug papa, ang akong trabaho, ang akong uyab, ang akong kabit, ang akong kolekta, ang akong mga project, ang akong mga slot na halin baka asus, daghan kayo, mas stress ka. Eh, ang akong naong, ang akong kilay, ang akong buhok, ang akong ngipon nga tangtang na, ang akong tuhod, ang akong hawak, ang akong heart, ang akong kidney, daghan kay kagihuna-huna. Mura na lang yung imong giangkon ang tanan, nga ang naghatag aning tanan, ang Ginoo man gyud unta. Ang naghatag aning tanan ang Ginoo. Ayaw ginang ang akong mama, iya nas Ginoo, ang akong bana, iya nas Ginoo, ang akong anak, iya nas Ginoo. Karon usba na na imong prinsipyo, ing na Lord, ang imong anak, ang imong mama, ang imong bana, ang imong asawa, itugyan ko ning tanan nganha nimo, pwede na nimo silag patyon karong adlaw. Ana. Ayaw na pagsigig paningkamot ana, mas stress ka, mahimo kang satanas. Kana mga taong siging kahadlok, siging kabalaka, maunay daghan kay sa dali kay nang masuko, dali kay na magyawyaw, daling mahiubos, dali kay na silang masina, dali kay na silang ma-possessive. Una, kana mga igihan kay bana, mga satanas na. Kanang igihag asawa, mga satanas na. Oh. Ay daghan. Pero kanang magsigig palit og slot, ah kana mga Diyos no na. O na, salamat kay ta sa atong mga namalit og slots, mga liwat mong San Vicente Ferrer. Unsa may ato narong update sa ato mga slots? Ang atong holy pads para ni sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023, nahalina na ta og 12,183 ka slots. Pakpak, salamat kayo. Nya, gusto pa gyud mong mahimo mong holy, naa moy holiness, peace, and divine salvation. Palit pa gyud mo og holy pads, tag 100 ra ni, naa pay 87,817 ka slots. Hangtod pa ni tingali mga abot ba ka ni November. Ay lang ni paabotag November oy. Nya ang ato sang special slot para karon sa atong 10th foundation anniversary karon maning Martes nato himuon September 5 na maligya sa tag slot nga Healing, Strength and Spiritual Growth or HSSG, tag 100 per slot. 6,000 ray atong gibaligya. Ang halin as of yesterday ning abot nag 4,731 ka slots. Ah, pakpak. 1,269 ka slots na lang. Gusto mo healing from San Vicente Ferrer, gusto mo strength, gusto mo spiritual growth, hala, pamalit mo ani. Karon na lang ning adlaw tingali kutob, hurot na ni. Karon ra ba ning Martes kutob? Nahibaw ba mo nganong atong title ani healing? Hibaw mo? Ako lang ning explain kay importante kay ni. Kaya nga atong patron si San Vicente Ferrer, healer kay ni siya. Mao bitaw na dinhi akong mga staff dinhi magsigig mo sa ilang mga sakit. Nako, basig nalimot mo nga si San Vicente Ferrer nga atong patron is a great healer. Buhi pa hangtod patay na siya. Grabe ang iyang pag-ayog mga sakit. Ayaw mo kabalaka dihang mga sakit mo naa San Vicente Ferrer. Nga ikaduha, strength. Ngano man, gitagaan niyag kalig-on ang atong parokya. Napo palang katuig kining maong parokya nahimo ng tuburan sa mga grasya. Daghan kayo manganhi nato taga-laing parokya mag mission appeal. Daghan sa tag mga parokyang natabangan, dili thousand thousand, milyon milyon ang atong gipangtabang. Gani ang atong archdiocese anhi man mangayo natog tabang kung dunay mga dagko nga mga expenses nga himuon la, sama aning National Retreat for Priest. Kita na say gihangyo dinhi nga mag-raise aning 10 million nga budget in addition sa murag kuwang ba nga budget sa budget nga 18 million. Ang 8 million ray na tagaag address, ang 10 million kuwang pa. Mo na ato rong gisigihan og raise. Lig-on ang atong parokya sa pagkakaron, no? Mura mamugwa malipay. Pakpaka na to, kalig-on. Napo pa lang ni katuig, lig-on na. Unya, nganong spiritual growth, ni grow ang atong parokya. Ang dinhi lang atong building, ni dako-dako siya, ni nindot sad ang naong, nindot bang naong? Kana, oh, kana, wag ni magpa-parlor ha. Unya, ni expand ang atong yuta, ana, tukod ng kumbinto, danay dakong yuta diri, na nasay dako-dako dang parkingan, di apagi atong palitonong yuta, na-approve na diha ang atong proposal nga maghimo tag columbary. Kung masugod na ginag, ma-approve na gyud, porte na gyung dakua sa atong yuta, daghan na tag facilities, daghan sa kay tag matabangan nga mga proyektos parokya, spiritual growth. Mo na kung mo-apil ka aning ato karong 10th foundation anniversary, naa jud kay HSSJ. Ah, na siya pasabot ana, di man sad mo malipay. O niya, ang ato sa diang kuan, ako niya nang i-report niya, pero iuna-una ko lang ni, ang atong month of July, ang atong charitable expenses ni abot og 1.1 million. Niya ang atong nadawat nga charitable donations for charitable fund ni abot sag mga 1 million da sa atong YouTube income nga 134,000 sa month of June. So dako-dako natay mga 51,000 nga deficit or mga 52,000. Ana, pero nindot-nindot na kay balansi-balansi na ba? So karon tangyoon ta mo suportahin ning atong YouTube channel kay dako-dako na atong income gikas 134 nahimong 159 atong month of July. Ana, kinsa ninyo dinhi ang nagsigig view aning atong kuan be? Sigig view, sigig view. Oh, tanawa di ba wa kaabot 1/10. Kamo ra gyud nakaapil sa atong charitable fund. Kamong uban, mga satanas mo. Yeah, so good karon ay namo pagsigunahona ang inyong i-view. Ya, kanirgi akong i-view kay ganahan ko ani TikTok unsa pa diha. Ang inyong mga cellphones nga naay internet, ang inyong TV na internet, do not miss kada adlaw view gyud mo, like, share, subscribe aning atong YouTube channel nga Padriciano Obod. 165,000 na na atong subscriber. Pero wa kayo'y nananaw ana kay makatan-aw lang na kada adlaw ang 165 naon tatay labing minus 165,000 kada adlaw nga income. At tanawa ang nangisas kamot pati jutaya mao na. Ha? View na mo ha. Nya mahibaw ano niya na inig month of unsa man taron September, October di pa man na madawat. Adto na na madawat sa November. So tan-aw nato o di inig October di ay madawat na nato. Gitan-aw nato inig month of October pilay atong income sa YouTube. Mananaw mong tanan, sus, alegria lagi ana. Wagtang ning atong 1.1 million na maday. Sa una, abi nako 500,000 ra ang atong average nga charitable, karon 1 million na kada buwan. Daghang kay maglinya dinhi, naay maglinya, naay mo text, naay individual, naay organisasyon, naa say parokya, naay kapilya. Hangyo yun. Nga maikog masad ta kay maghilak-hilak man, labi na kanang mga lungon, mga ospital, apil pang mga prenatal, kanang naang mga requirements sa mga bata, sapatos, uniform, naku, pastilan. Nahimo gyud ko dinhing inatay, no? Ina og tatay. Ana ba, mura kog mama, mura kog papa, kay naay magpa-prenatal, mura sa kog bana, ana. Naay manganak, nagpasisaryan, ngayo na sad og kanang hinabang, dili kagawa sa ospital, kay napay dakong bayronon, naku, tuga-tuga mamog pa ospital nga di man day mo kabayad niya ako may inyong hasolon, wa ako magsugo ninyo pa ospital mo dito. So nya, Father, mamatay niya, mas maayo pa na. Kay mamisahan pa nato, makakolekta pa ta gamay. Tampo na lang tag jutay para lungon. Adi bitaw eh. Think not of yourself, but of God. O na, huna-huna usag pagbuot banis Ginoo, wa ba ka ko magbuot-buot ani. Mao na ato nang buhaton, permitang malipayon. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagpahiuyon niining kinabuhia. Unsa may buhaton? Bag-uha ang inyong hunahuna pinaagi sa hunahuna sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, himua ang inyong kaugalingon nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya diri sa atong unang pagbasa, niingon si Jeremias, "Mura biya ko giilad nimo, Lord, kay imo kong gisugo, gikontrahan na hinuon kos mga tao. Nagsige kog sangyaw sa imong pulong, gikontrahan na noong kos tanan. Pero sa diha sang muhunong ko, murag magdilaab ang akong kasing-kasing. Di na ko hapit kapugong ug di na gid nako mapugnan, isulti gid nako ang imong pulong." So kaning mga tawo nga magsunod sa Ginoo, di gini mahadlok nga mosulti sa kamatuoran. Gilingi ay imong tupad ing na mahimo kang Satanas kung pakuluran imong buhok. Sige. Ing na imong tupad. Nawa, di ba tamparuson ka na? Pero murag propeta Jeremias ba? Imo na ganing tabunan ang kamatuoran, matod pa niya, kamatay, kalaglagan, kay wa na mo magsubay sa kamatuoran. Nya masuko man gid ang mga taong namakak. Masuko, mupatay gid na. Mupatay na ay. Tanawa, pagsulti nako, tanan nga gikulurang buhok na nagduko na. Sagdi lang kay kamatuoran muhatag ninyo og kaluwasan. Basta di na ino ni ron mo kolekta, patay jud karon ani. Ah, di lang sa ko mabalaka nga naman ang kalag mo importante, dili ang lawas. Mo na sa atong tubag sa Salmo, "Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios." Ang kalag joy atong tagbaon, ang kalag mo'y atong limpyuhan, ang kalag mo'y atong ninduton. Ngano man kaning lawas madunot rani, madugta rani, mubalik rani sa abog. Eh katapos ang lingi imong tupad ing na nindot imong kalag nya pakapinig jutay ing na malata ra nang imong naong. Sige na. Sige, manindog na ta mga buutan.